Malinawon ang amo ang lugar, ang problema diri kay way signal. Kinahanglan pang mutunga sa buntod, kung manawag mag FB ug YouTube. Pagkalisod rabas agianan, mga ligid usahay sa dalan, ug para lang maka-communicate tungas bisag ngit-ngit. Akong amigo nga bag-o pang abot, nagtulo pa intawon ang singot. Gibundakan sa kusog nga ulan, nangabasa na masuk sa kakugnan. Ang ingon sa akong kauban nga manulhok, ug mouli na lang apan ang ulan. Kalit nga nawala, Facebook bisag basa. Pagkalubat ni hinay migdulhog, kay ang dalan grabe gyud kadangog. Nagtulo ang among sinina, hasta ang brief na apil ug kabasa. Nagsigi nalagkataw-anay, sa katugnaw ni kuyos na ang lagay. Pero bisan pa sa naagian, wala gyud natagan. Akong amigo nga bag-o pang abot, nagtulo pa intawon ang singot. Gibundakan sa kusog nga ulan, nangabasa na masuk sa kakugnan. Ang ingon sa akong kauban nga manulhok, ug mouli na lang apan ang ulan. Kalit nga nawala, Facebook bisag basa. Pagkalisod karon kung way signal, kay ang klase online na ug modular. Dungagan pas relasyon na LDR, hala pa signal.